Okay, may gala mga silingan, doon na napunta bagong padula. Kani nga padula, wa gyud ni daya. Muda og gyud mo kung dili mo mapildi. Kay kani nga dula, mao kini ang magic lipat-lipat. Daw? Oh. Magic lipat-lipat. Uy, magic lipat-lipat ko no. Di ko na eh. Pangalan palang daan, lipat na ta. Sige, pildi ta na. Dito lang susunahan eh. Okay, mga igala, diri na mo sa atong bagong padula. Pre. Ha? May tao. Boss, asa man ka? Sa pirihan. Ay, panmad to ba man ka sa pirihan nga? Diri na lang ka sa ato ang sugalan diri kay hindi gulo nga mo daog ka. Sige, pildi pa lang ko Ay, na. pandamay. Tara. Sigurado mo ka na. Mo daog lagi ka. Kung dili ka mapindi. Pang. Oh, kani boss. Siniguro gini mo daog gyud ka ni. Wa ni daya. Oh? Trial. Oh? Op. Oh, asa may mo dia? Kani. Ay, sus! Pagka, hawda na mo busin mo eh. Murag morot gyud ang kwarta ni ba? Daw. Ay, murag dagod kay kaliwatan sa manlagdaay ba? Ay, gala, ayaw nang mo pagduha-duha. Sugal ka, boss. Sorta? Asa may mo dia? Kani, boss. Ayaw mo ha? Oo, ana, boss. Uy! Hugit ka. Agit ay may mo. Sugal ako. Kay kaning dula nga lipat-lipat. Mayroon sa permiro. Padag-un ani permiro ikaduha. So, ang tirada na ko ani karon, permiro, bundakan gyud ako sugal kaduha. Ang say katuluan na wala na pildiw na tanan. Okay, may gala. Pwede na mo pili kung asa ang inyong paborito nga color. Larga. Ani ako, boss, pink. 5,000. 5,000, boss. Uy. Daog jud ko. 5,000. Awag hindi ba? Ging nanti ka, buraw ka. Congrats mo. 5,000. Kani, padag-una po nato ni ikaduha. Dara mo sa daog ka mo. Daog 10,000. Pagkalami sa kwarta. 20,000 na ni. Kani kay 20,000 lang niya ang daog. So murag ibundak na pud niya ba? Pildi ho na nato. Pili na po sa color nga paborito. Okay. Ha? Kanya ko, boss. 500. 500. 500 na boss? Yes, boss. Di na kang budungag. Dili lang sa. Ang damay pagkasalto ba rin siguro na eh. Pildi ka. Sige, bundaki lang boss. Bundaki mo daw. Bundaki sa muna. Okay, ha? Pop. Bundaki boss. Bisag pila boss. Why problem? Bundaki. Bunda ka na to ni 100,000. 100 naman ni boss. 100 gani. Dugagi lang. Kana na lang 100. Yatay na gid ni. Mo no lang gid ni boss. Kana na lang. Uy, pildi. Uli na lang ko ay streetan mong ko. Ayaw na muli boss. Sugal sa boss. Una kay